Today, atong gitawag nga as Wednesday, nga mag-a-apply kita o gabo sa atong tagsa-tagsa ka forehead, symbolizes ang atong pagkatawhanon. Usahay masayop ta sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, but God, Jesus, is not intimidated sa atong sayop nga nahimo. Why? Because walay sala nini nga kalibutan nga walay gipasaylo sa Ginoo. Amin ba na? As well as ang atong kinahanglan nga ongoing, ang atong gitawag nato nga repentance, pagbasol o paghinulsol. Today, ang kalibutan, nagsymbolize sila sa gitawag nato nga, especially karon po, ang gitawag nato nga Valentine's Day, symbolizes the heart, kasing-kasing. The cross should be the symbol. Amin ba na? Ang cross mao dapat ang simbolo. Dili ang kasing-kasing. Why? The greatest love that Jesus gave into us, iyang gihatag ang iyang kaugalingon. Pagkamatay, going to the cross to die for us. Ang abo nga i-apply sa atong forehead in the sign of the cross, moingon ang pare, remember, you are a dust, and a dust you return. In other words, turn away from sin and be faithful to the gospel. Meaning, our call to continue our conversion and holiness sa atong pagtatag sa kinabuhi. Nagingon ang Ginoo, be holy for I am holy. Bisag unsaon na to na dili ta maka ingon nga karong 5 minutes na himo gyud kong balaan diya sa Ginoo. 1 minute pa lang galing ang atong mga huna-huna mula tagaw na. Unsaon na to paggitawag nga huli. Meaning our call to continue our conversion and holiness in life. We don't put ashes sa atong forehead and proclaim our holiness, but acknowledge that we are sinners who are in need of repentance and renewal. Amin ba na? Amen. To strengthen us when temptation strike, that we will remain pure in thought, doing only things that are pleasing to God. Nabasa na to sa gospel na mga question ng mga Hudiyo kang Jesus. Nagyon siya, why do you fast and pray and give alms? Ngano man, nga imong mga sakop, nagpuasa, nagampo, o naghatag og limos. Sa kalibutan karon, it is a confrontation sa mga tao, especially ang mga politiko, especially ang mga tao nga gusto lang yun daygon sa ubang tao, sa ilang nahimo, sa ilang tagsatag sa kinabuhi. Himuon nila to draw attention like the politician so that others will notice and highly think of them or give glory only to God.
Ang himaya iya gini sa Ginoo, dili gini maangkon sa usa ka tawo. The Lord warns His disciples of seeking glory. Usahay mga tao mo seek gyud ta og glory. Kita'y sikat. So that you will be looking good and seeking praise from others. Nya moingon dito nga ako na gyud ni. If we are doing fasting, prayer, and give alms, what is the sure reward which Jesus points out to His disciples? The answer is, it is communion with God, our Father. In Him alone, we find fullness of life, happiness, and truth. Diha lamang si Ginoo magakaplag ta og kalipay. Bisag unsa natong himuon para maabot nato ang tanan. But only Jesus can fill our heart. Amen. The Lord wants us to renew each day to give us a new heart and love and compassion. The question is, do we want to grow? Diya sa atong gugma sa Ginoo o sa atong tagsa-tagsa ka silingan. Seek God expectantly and prayed with fasting and in generous giving to those in need. Panahon nato ni karon nga pagpuasa, mag-escape lang tag gihapon nato og bisag 1 meal. O kanang gi-escape ninyo sa 1 meal, pwede nato na i-convert into money that we will give to those people in need. Panahon karon sa Kwaresma. Ang uban maglisod. Ug sabot ani kay nagdungan gud ang Kwaresma og Balintong Day. So always be reminded, fasting, prayer, and giving alms, muno'y gusto sa Ginoo sa atong kinambuhi, panahon ni ini nga Kwaresma. Mao ka ng Ebanghelyo, gihangyo tanan sa pagpanindog.